gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kahusay, kalinaw sa tibuok kalibutan ng atong mga igsoong mga makasasala, makaamgo ug maghinulsol sa ilang mga sala ngay aron mo balik sa Ginoo ug makasinati sa Dios non nga kalipay ug kalinaw. Labi na gyud ang atong mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghang mga higayon nga masinati ang kalinaw, kalipay, kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Gilikayan namo ang paghimog kapandulan aron walay makasaway sa among buhat. Hinunua sa tanang gibuhat namo among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios, pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamok, sa mga kakulian ug sa mga kalisdanan. Gipamunalan kami, gipriso o gisamok sa mga tao, naghago kami pag-ayo ug kanunay walay tulog ug kaon. Gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios, pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailog, kaluoy ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma, ingon man sa among pagsangyaw sa kamatuoran ug gahom sa Dios.
Ania kanamo ang pagkamatarong, ingon nga among hinagiban sa pag-asdang ug pagpanalipod sa among kaugalingon. Gipasidunggan o gipakaulawan kami, gitamay o gidayeg kami. Giisip kami nga mga bakakon, bisan nagsulti kami sa matuod, bisan dili inila, na ila kami pag-ayo, bisan daw mga patay kami, apan buhi di ay sumala sa inyong nakita. Bisag gikastigo kami, bisag gikastigo, wala kami mamatay, bisan may kaguol, malihapayon gihapon kami, mga kabos kami, apan daghang nangadato tungod kanamo, daw walay nahot kami, apan tag-iya di ay sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya ug katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukto, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Alleluia, alleluia,
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyo dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisadintro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pas-ana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya. Ug ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mubo ra ang atong Ebanghelyo pero puno. Mubo pero puno. Mubo pero dako, no? Ana, mo na atong Ebanghelyo. Nya ganahan mo sunod aning gisulti ni Kristo. Kinsay ganahan gihinay magiton na kog basa kay para klaro. Pamilyar naman sad mo ani, sigihan man ni nakog balik-balik. Kinsay nahigugmang mo sunod ani, taas ang kamot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nay 8 siyam kabuok nga ni pataas. Duulan ninyo kamong wa mo pataas, duulan nang ni pataas sagpaa kuno be. Sagpaa. Bitaw karon dayon sige. Ede daghan-daghan man ang wa mo pataas. Ge adto atong siyam kabuok tamparusag yun. Mga igsoon, maliteral man or dili literal nga pagka-interpret kining maong sugo, usa ra gyud punto ani para nako nga importante gyud kaayo. Unsa man? Ayaw gyud supak. Ayaw gyud supak. Do not resist. Unsa may imong buhaton? Dawata lang, absorb everything. Mao nay gusto nga ipabuhat ni Kristo nato. Kay mao man sa iyang gibuhat, mao sa nay gibuhat ni Mama Mary, mao sa nay gibuhat ni San Pablo og sa mga apostoles. Saysay ni San Pablo sa unang pagbasa, gilutos mi, gipakaulawan mi, gisakit mi, gipriso mi, ginganlan mig bakakon, permiming kuwang stog, kuwang skaon, gipangbato pa mi, gibiyaan mi nga murag patay. Wala gid sila resistance. Ano lang yun? Tistingin ninyo mga asawa, pakulata lang mosbana, papangabita lang na, pasuyo pa lang na, ipakuha lang ng tanan mong kwarta, iyang isuyop, isugal. Sige lang, patagi lang, hangtod, guruyo na kasgawas, iiksa kasgawas, kay bati na kay kagnaong, ilisan kaglain, dawata lang, adto nakapapuyon sa ad sa inyong baboy, di nakapasakon sa imong bana, dawata lang. Saan? Ana mo? Kinsay mo sunod ani, taas ang kamot. Way bakakay ha? Way bakakay. Isa di sa namada padiroy ato nagunang katungod. Katungod naguna nato. Mo na ang kaning claim sa atong katungod mo na unang gimensyon ni Kristo. Ginaingon kaniadto panahon ni Moses, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Kana mo ginay tawhanon. Kinsa gug kang muhimo na ko ana. Do na koy katungod.
Duna sa ko'y akong kaugalingong dignidad nga dapat nimo respetuan kay wa man ka mo respeto idemanda ti ka. Kana mo na atong tawhanon. Ni hemay mong sundo na an eye for an eye, a tooth for a tooth, or love your enemies. Pasagpa lang, pakulata lang. Mura man ganik ang prinsipyo gigamit ni Kristo. Unsay iyang bati nga buhaton nimo, dubliha. Sagpa kas tuop, ihatag ang wa. Karon tagbaw gisag sagpa. Ikiha kaniya kay ilogon imong kamisit, tagaig. Apil kami sa dintro. Murabag ka na bitang common nga sitwasyon sa mga nganing magkinihaay anang inheritance. Iyang gilahap 100 meters kuning iyang gilahap. Pila na kantidad ani? Gilahap niya 100 meters pag binahinay ninyo pun-i og 100 meters. Haron ma 200 meters kay iyang madawat. Zaman. Ingos Kristo pugson kag papasan sa usa ka sundalo nga buangon, iya kang papasanon sa iyang karga og usa ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro. Ninduta na no, pirming pakapinan ba? Kanang nangutang nimo nga sigig saad wa gyud mo bayad, punay dugang og hatag. Ayaw nagpaningla, sige highatag. Punga-punga guna. Saan? Okay mo na. Lingi ay mong tupad. Yung na okay ka anak. Sige na. Lingi ba? Personal ba? Pero ang gisulti, ang gisulti ni San Pablo, ingon siya, ania na ang kaluwasan sa Ginoo. Karon na mao ang kaluwasan sa Ginoo. Karon. Nya unsa may ang gisulti? Bisag giingon ani mi pag daog-daog, wa gyud mi mga matay. Wa gyud mi makasala og labaw sa tanan. Matod pa ni San Pablo, gihikawan mi sa tanan, nahimo ming mga kabos, pero daghan ang nangadato tungod namo. Di ba? Nahimo silang agianan sa kadato sa uban, bisag nahimo silang kabos. Tanawa gud si Jesus, gihukasan sa tanan pero tag-iya bianis kalibutan, gilangkatan sa tanan pero tag-iya bianas kalibutan. Mo bianay gahimo sa tanan, nganong iya manggitugot nga dinhis kalibutan, daog-daogon siya, ilansang siya sa cross, aron pagpakita nato mga igsoon nga ang kalibutan dili mao ang kaluwasan. Kining kalibutan ba? Kanang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, kanang imong naong, kanang imong kilay, kanang imong buhok, kanang imong unsa pa na diha, imong mga talents, kanang imong ka-bright, kanang imong ka-gwapa, ka-gwapo, di na mo'y makaluwas. Di na mo'y makaluwas nimo. Di na mo'y makaluwas nimo gikan sa kasakit, gikan sa kahasol, gikan sa stress, gikan sa depression, labaw sa tanan, di gid na kaluwas nimo gikan sa kamatayon. Gwapa ka, mamatay ra ka. Gwapo ka, mamatay ra ka. Dato ka, magdepresyon ra ka, mahurot ra ng kwarta nimo, sigig palit ang mga pills para di nakaatakihon sa imong depression. Dagko kay kag eye bags, bisag dako pa kay kag balay, hapit ka di katog. Kadaghan ro mga dagkog balay di katog, gilupig lang anang gahigda sa kariton, hagok bisag sidlak ng adlaw. Pero ang dito, masidlakan alas adlaw, wap agid katog. Pero nindot kay mga balay, daghan kay kwarta, milyonaryo, sakyanan pa imo porting mga nindota. Naanoy gasigig lakaw usdan. Wagi hasol ang kinabuhi, pero kadang na mga daghan kay sakyanan. Sus, makig-away padihasdan, magpinusilay padihasdan, tungod lang anang ilang traffic na. Kinsa ninyo dinhi ang malinawon kayo, kanabang wa gyoy hasol karon sa imong kinabuhi ta sa kamot.
Congratulations. Ayo kayo. Pwede na mo mga matay. Sa ginagmay o sa dinagkong paagi, ato ning suwayag practice kay mauni ang kaluwasan dinhis kalibutan. Do not resist sa tanan nga mga kasakit, sa tanan nga mga kalisdanan, ug sa tanan nga mga kakuyaw. Do not resist. Gisuway-suwayan bitanan ako sa una pagka-paralyzed ni Papa mga 1989. Purti gina kong reklamos Ginoo, ngano man Lord nga na-paralyzed man is Papa, half body paralyzed. Sa among kapobre, sa among pag-alagad og simbahan, sa akong pagtinarong sa akong kinabuhi, pagtrabaho, mauni mo ibaws nga na-paralyze si Papa, kabuutan aning Papa. Di man gani ni mo suko og latuso ni Mama, may pas Mama mo na-paralyze, dili ni Papa. Nganong ka ni manong buutan mo imong gi-paralyze ni anak ko. Bugat kay akong gibati. Mga pila gito kabuan nga murag galisod gyud ko. Nya ako ra bay nahimong breadwinner. Nya sa sige na kong atima ni Papa, si Papa musulti lang gyapon. Di lang ta dinhi maning kamot gyud nga anhi ta dinhi maayog lawas. Adto ta mag-abot sa langit kay mga matay ratang tanan. Bisan bag nagunghal-nguhal sa Papa ba? Kay makita tingaling Papa nga ako mamugos gyud ko ba. Sige pa, makabawi ko pa, maayo ra gyud ka pa, paningkamot yun. Papa mo katawa lang. Ay lang ko na. Believe sa kay kong Papa mo gito'y amahan nga murag naman na akong manghots miyo. Apil gitog latos ni Mama usahay, di gyud mo reklamo. Ug wa gyud ko kasuway nga si Papa nang libak ni Mama sa kasalbahis ni Mama, babakba pay imo, binuhatan pay imo, himuan kag sayop, bisag wa kay sayop. Never gyud kong nakadungog ni Papa kanang kami may magkuyog nga tus uma nga moingon kanang inyong inahan giagwanta ko na dalang panuhayan ay. Wa gyud ko kasuway nga nakadungog ko ana. Bisan pag iapil siya glatos ni Mama, adto matiwas o kabali ang mga sangas bayabas sa lawas ni Papa. Wa gyud ko kasuway nga si Papa nangiso hangtod na paralyze siya. Wa gyud nahog pa siya sa among hagdanan siging sa kasakag kanaog na nahasarasay, nahog, naguna ang uong atos ubos, wa lang malaho sa simento kay nasangit ang iyang tiil sa hagdanan, nagubugod. Pagbango na mo niya, ingat siya, katawa siya. Binako, mauna. Nindo talaga. Mo itong pagka, kuana, naingon ko, kinsa man ko nga mo resist. Ni-relax ko. Wa na. Dawat na ako sa Papa nga paralyzed. Nya, sunod. Amo na sang balay, nabungkag sa bagyong ruping. Reklamo kong kadiyot, pero dawat lang, higdag yuta. Buwagan sa ko sa kong uyab, nga magminyo ng damiato, hilak sa kong maayo, pero wadang ating mga pila kaadlaw, nadawat na ako ba? Murag nakaya na ako ang pag-absorb. 1992, nasad, paralyzed na sad akong maguwang, Pedro, amo maguwang. Nako, anak pa ko sa Ginoo, nya Lord, kinsa naman sa isunod. Ang tod, naguna-huna na ko magpari, kanis miyo, ako ning gipa-apply dito sa kaning Manila, sa kay barko, kay para na makapuli sa akong pagka-breadwinner. Pag-abot sa Manila, na-paralyze po na dito. Gitawagan ko nga, di nakalihok. Anak de go, okay Lord, tulo na. Okay kayo, sa pamagisunod. Nako, naulian man sana buhi pa dako nagigtiyan naulian man sad mura sa gimilagruhan kalit ra sa kauli gipahibaw kog Miyerkules nga na paralyze pagka Biyernes gitawagan ko nakalakaw man kunog balik abot ka no sa na ma-paralyze ka kasi hapit na nating paralyze. How na to'y akong gida pag hangtod nga na-inspired ko musod sa seminaryo. Nagya po na akong batasan nga mo resist pero ma-resolve dayon nako. Muna dito sa seminaryo mura kog bibingka.
Lisod ang akong relasyon sa ako mga seminarista nga kauban. Naglisod sad ang akong relasyon sa mga pari nga formator kay medyo pagsugod nako bugo-bugo mangyud ko. Sige man lang ko kahagbong. Galisod ko sa academics, galisod sad ko sa relationship. Sige lang yun. Ana. Hangtod na pari ko. Galisod sa ko kayo, no? Gihatag sad ang mga lisod-lisod. O ang final na kong kalisod, diha gyud presuhan. Kana bang nag-expect ko nga ibutang ko og parokya kay napo nako katuig sa pagkapari, 50 anyos nako isip tao nya. Imbis nga nag-expect nako nga ibutang ko parokya kay mao ginay akong hinungdan nganong nagpari ko, the love to serve in the parish. Wa manong ko gibutang dito, manong ko sa prisuhan. Dito ko nakahilak pero wa gyud kaabot og usa ka oras ang akong hilak. Naka-resolve dayon ko, dawaton ko ni Lord. Unya mao ni ang imong kabubuton. Pagkalipay nako. Dinhi bitas ato, di ba? Gisupak man sa ko dinhi. Pag-abot nako dinhi, daghan ko wa mauyon ni. Mga tiles na nga tangtang ang atong kisami nagbitay to kay tanan, way lamisa, way pultahan ang sakristiya, way computer. Murabag makaingon ko, sabo ni parokyahan. Ana, pero sa ako na itong kasing-kasing, pero og nakabantay mo, mga almost 6 months, wa gyud ko'y gitandog kaayo. Nga naman, akong giswayan og absorb, dawaton ko ni, nga maugid ni ang akong assignment. Nya pag human na sa 6 months, naminaw na ko sa Ginoo mga January, ningon sugod na og repair. Nasugod ang tag-repair. Sus, napuno na ni dinhi sa scaffoldings. Wa pagitay nagasto bisagam o nabayad ni lockdown. Ayay, diri galingkod ko diri. Anak ko Lord, unsa man ning parokya ha? Scaffoldings forever. Ingon sang Ginoo, hilom niya. Concentrate sa imong pagkapari ay pagsigunahon na anang project. Ang imong pagkapari mo'y kuana siguro pagmisa diha, pagmisa. Ang saon pagkadungog sa akong parishioners ni sa Ingos Archbishop Palma online. Namo na og nagsunod-sunod na naingon ani ang tanan. Kato na sang ato din hing conflict sa atong mga parishioners. Siyagit-siyagitan pa ko dire. Kabantay mo? Siyagitan, pakauwawan, ipost sa social media. Pero ang sabay akong gibuhat sa inyong naobserbahan, ihatag tanan. Ihatag yung tanan. Mo lagi na, tamparuson ka dire. Ari, ipatamparos. Kung sa may gusto ninyo, kana, o sige. Kung sa pagyod, sige. Kung sa pagyod, og ningon pa to ilansang ka na mo sa cross. Sige, okay. Wa man sa doon malahos. Tanawa ka ron, di ba? Okay na kayo ta. Di ba? Mauna ang kaluwasan. Do not resist. Muna ang simbahan mo ingon gyud, why divorce? Why abortion? Do not resist. Gisakitan ka kay nana sa kay anak, additional dawata na, grasya na, kaluwasan na. Kung atong isamari, the cross is our salvation. Kung atong i-translate, ang kasakit o ang kamatayon, maoy atong kaluwasan. Okay, lingay mong tupad. Ing na, sugod karon din ata magsupak-supak ha. Ayaw nagsupak, unsay purmas imong kilay, ayaw nala na kiskisi, badlis-badlis diha. Ayaw nagsupak unsay color sa imong buhok, ayaw na pagsigpatina diha. Ayaw nagsupak unsay color sa imong naong, ayaw na pagsigig paputi-puti diha. Unsay gihatag sa Ginoo dawatan. Og ipaambit ngadto sa uban ang tanan nimong maayo. Og maunay kaluwasan, that is salvation. Nindog na ta. Mga igsuon, ang atong mahigugmaong amahan naghatag kanato sa tanang maayong mga butang. Mapailubon, mapaubsanon ug matuohon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, Amahan, hingpita kami diha sa imong
gugma. Amahan, Hingpita kami diha sa imong gugma. nga isip katawhan sa Dios, mapuy-an unta nato ang kang Kristong balaod sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong Gugma. Nga pasayloon nato ang mga kaaway, og sila nga nakapasakit og nakasala kanato sa bisan unsang paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga wagtango nato ang pagkabahin-bahin ug ang pagkahakog, ug buntogon nato ang dautan pinaagi sa kaayo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nagmatig-a diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo sa paghinulsol ug sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay, naluwas ng nga makadangat ngadto sa puloy-anan uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami diha sa imong gugma. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami ug kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayuhan sa kalag ug lawas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat gikan sa Ginoo mao ang kalinaw nga Dios nun. Kana bang relax kayo ta. Unsa may buhaton, di lang kita mo supak. Do not resist. Absorb lang, absorb. Unya ang Ginoo na ana maoy mo translate or mo transform ngadto sa pagkahimong kaluwasan. So salamat sa wa gyud mo resist nato nga mga igsuon. Sige tag-announce din hig slots. Sige lang sa silag palit. Nahinay, di biya kayo ni sila daghan. Pero sige lang yung balik-balik og palit. So ang atong halin sa SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces as of yesterday, niabot na og 26,001. 26,001 slot. Pakpak. Salamat kayo. Naapay 49,999 ka slots nga available. Sa inyong paminaw, mahurot ni? Na, di mahurot ka mo. Mahurot tingali mo kamatay. Di pa ni mahurot, pero di pasan mo mahurot kamatay. Mahurot na ni. So salamat kaayo niya sa ako sang gi-challenge nga mupalit mo og 1 slot para sa pagpasidungog sa akong ika-19 katuig sa akong pagkapari karong June 22. 3 days na lang ang kuwang kung makaabot pa ko. Unya ningon sa ko 19 slot challenge. So doon na ako'y nadawat nga 19 slot challenge nga 59 ka 19 slot challenge. So, pakpak. Ang akong tang pangandoy, makaabot lag 60 ka 19 slot challenge. 60 kay mo sa isinta naman korong kuan November 24. Karong tuiga mo sa isinta nako. Nya nangayon doy ta kog 60. Oy, 59 naman. Musobra man tingali ni. Salamat ha sa tanang namalit sa atong 19 slot challenge. Pila may amount ani? 9,500 pesos or 10,000. Depende lang kung sa inyong gusto. 9,500 ba or 10,000? Muna atong 19 slot challenge. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanang usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.